Ay, bawari naman to dire. Tanawon ta karon ang sunod nga video naton nga tungod lang sa supot. Ay, abaw. O karon, kay ari naman kamo, diri naman ta sa walay pulos. Walay kasiguran. Walay paduan nga YouTube channel na Idlanda. No? Supot ka. Ano ako supot? Oo. Ang supot? Tung may kalo, law. Tung may kalo. Amo na supot. Supot yung may kalo. Hindi. Hindi. Eh ano? Wa isang kalo ang supot. Hindi ka? Wa isang kalo ang supot. Ano binigdiretsuwi ko? Ano sama ng ginasturya ni mo? Ay, abe, dali. Kay utdon ta na. Utdon ta na. Kay na. Utdon ta na. Ano buhat mo kasing ganon? Ay, damo ka style. Abe, dasig. Ubahan na kay utdon ta na ang ulo na. Dali. Ay, mutsaga ako sa ako. 5 years old pa lang ni. Kwaitod na ni. Ay, di punggol. Sino si ganon mo? Ano 5 years old, 5 years old? Ako naray mo. Balikan ko na. No. Tay, sakit mo kaya! Kaya na. Tay, ito si Sayos nga. Hindi. Kinahanlan niya gidi sang matalom-talom. Ano gusto mo? Are? Ginangan? Ginangan gusto mo o nagare? Kain ang gusto mo. Kay balaan ka na. Matig kag maganit para sa dindiin. Tay, ay tumasa. Mga bata ka. Hindi na. Are. Diska. Oh, sige. Dali na. Oh, dali. Ubara. Dali. Dali, ubara. Kauban lang. Amo ni ang ulo mo. No. Yeah. Hindi naman makapil sa hindi na makaya ni sa nilukater. Na. Guys!